Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Sa dili pa no, akong pasahon ning naay nag-comment no. Ug shout out kay ko no kang James Cordelia. Ug thank you idol sa pag-post sa part 27. Ug shout out naman kami no dito sa Masbate. Thanks. Okay? Salamat kayo no sa pagpaminaw no, James Cordelio. Shout out na idol diha sa Masbate no. Ug karon dito maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakul. Ang kariban kong lolo. Mutanaw na ko sa mga picture kay nagkatawa ko nga nagtanaw. Kiri siya ginitawa na. Nanibaw ko nga naapay buhaton si lolo niya. Nakuwang pagyo kay ni, Pits. Dapat yun unta nga mapriso na siya. Labing siguro siyo. Basin ugma na. Ipapriso na dyan ang abusadong tao. Bangan sa ilang buka. Oh, busit kayo. Kalma lang rin. Kalma lang. Nagpalabi sa mong kasuko kay basin og madunggantan nila ni Lolita. Inamog yung kayo ng tiguanga na. Inamog yung kayo. Sobrang kayo yung ibuhat nga pagpakatang mo na. Ipamantala yan niya sa mga newspaper. O klaro kayo, akong dagway nga nagkabulingit ng taong sa mga lapok. Oh. Oh. Nganong tingsi magkadiha, Jonel? Kuan magod. Sorry rin ha. Nalagoy na inumduman ba? Tarong dia, Jonel, ha? O ba'y ko malipay yun eh. Gisapot kay ko yun eh. Basi biyag, ikaw may kong mapahungawan sa kong kalagot ron. Kaminos ka na ko? Warin eh. Di man ikay akong gikatawa nining hulagwaya. Wala lang ko'y nahinumduman rin ba? O dili ikaw. Eh sige, tingsi dia, kay wabay ko malipay yun eh. Ilabi na yun mo. Still lang din mo. Sorry. Alam ko kasuko na ko, God. Kay silang gibuhat ni mo, wam sa ko makaw yun. Naglagot mo sa ko yun eh. Oh, lang. Suman. Ay, silang lang. Paatuon ko no ka ni Sir Gurio. Ha? Kung nasab. So, yung tuyo. Ay, wala ko mahibaw, sir. Iyara pa kong giingnan nga paatuon ka. Pusit yung tiguanga. Ano sa nasab kay isugo ini ay? Jonel, tara. Kuyogi ko kay... kuyogi ko kay ato bangon si Lolo. Kanaran. Ay, sangko sa langit na akong kalipay nga niya mo din hiuban ako, Lolita. Wala na'y kaso na ko, Greg. Ang importante nga, okay ra ka o way daw tang nahitabo ni mo. Ay, okay ra gyud ko ulit. May balik na siya ang kakusgan. Akong kaugalingon, nilabi na nga ni amo sa akong tungod sa akong dool. Nalipay sad kaayo mi, Greg, nga nakakita mi nimo pagbalik. Kay taod-taod na baya sad ka nawa. Oo, maulagi. Asaw nang god na may mga kakulian niya itong mga miaging adlaw. Pero karon okay na gyud kay ko. Okay na gyud. Lo. Good morning ninyo. Glenn. May buntag Good morning, sad na to. Nalipay kay ko. Ni amo, ipo na mo. Itong dawat mo din hiren. Ako si Lolo. Usara. Sangko sa langit ang among gipating kalipay nga ni amo din eh. Dugay na ba siya kayo kung mihangyo ninyo ana? O karon, di gyud matukib ang kalipay nga among gibati. Tod, Renato. Ipatawag ka kay niya ako sugo ni mo. Oh, unsa na lo? Pabaguhan og pintura ang tibuok na tong mansyon. Oh, anay kasulo ayo. Ay problema. Pero may bawo na. Akong ingnon si Abal. No. Ayaw nagisalig sa lain. Gusto na ko nga ikaw og si Jonel maoy mo trabaho sa pagpamintal. Ha? Unsa lo? Kami mo imamintal? Oh. Kamo na mangunay anak. Sayon ra kay nang mamintal ay. Mupalit ra mo og ginalon nga pintal. Unya aron anay daghang gastuhan. Kamo na mismo. Kamo na. Di na kinahanglan nga magbayad pataog mahal. Pero lo, Ayaw na akong supakarin na to. Sunda ang akong gimando. Pamintal mong Jonel. Kay naan ako'y gisogo aron mo palit sa mga pintal. Sige lo. Akong inos Jonel.
Oh, kumusta nang daday? Ay, ira kaayo ko, Tasyo. Nangumusta da ito ni Masgario. O, naniya agin yo. Ay, salamat kayo nang. Iske. Salamat. O siya na may pangitabo dito na nga, nakakita ni sa balita nga, ipadaro man to si Renato sa Batsakan, no? Oh, gyud. Gisilutan siyang Gario. Oh, may kayo siya makabalibad nang. Ay, wa siya makabanamay. Unya, daghan man sang mga tao nga nakasaksi. Kay giingnan man siya nga, buutan siya nga, apo ko na. Hamaw tong napugos gitsag daros basakan. Swerte siya nang, kikipadaro ro siya. Ang among ipaabot ini, kung kanusaro siya, kanus ay pabalhog sa presohan. Hapit na, Pips. Mayadi na kayo may mga di, may makapaabot og dugay nang. Ay, maabot talaga na. Hapit na. Nay, karon lang ay. Gipapintal na sab siyang Gorius ti buok mansyon. Oh, mau ba nang? Oh! Siya mismo mo ay gisugo ni Gorio rong pintalan og bago ang inyong mansyon. Wow! Magkatawa, tagda ko! Wow! Mirise! Mas may pa, imo lang siyang katama. Maldito ginis lalo Goryo na. Nahibo na gyud siyang sulugoon tasyo. Naluoy magani kung nagtanaw niya. Di siya ang kaluyanang ay. Kaysa mahis ka siya. Ay, maulagi sab. Kung may dumdum tas iyang mga gipangbuhat no, makalagaw yun tinuod. Oh, nang daday. Oh, usaman tasyo. Kanang ba, mamaliho ko ni mo nang ha. Oh, Paliho ko ingon ni Lolo nga, kung makaigayon gani siya, paniya siya din kay na ako'y importante kay isulti niya. sige. Akong ingnon tasyo. Salamat kayo nang. Oo. Ay, kung mangutan na siya unsang importante habi, utsabay akong ito ba? Kwan, ina siya nang, nga makikstorya ko niya nga naa na may plano nga mo surrender sa mga pulis. Busurrender na mo? Unang, nagplano nami. Masin na kahuman mo istorya niya. Sige. Ako din siyang ingnon aron magkaistoryahan na mo. Nimal ni kinibuhi Shit! Nalipong na ko rin daan. Mamaway sa siguro ta. Manginom tag tubig. Na ko mineral din imo ning usa. Oh, sige. Salamat. Gibinuangan kita ining lolo. Pero ni mga makabaliban ni rin. Ha? Pwede naman nga manuhol tayo ni. Biklisod ko baliban nil. Kinamang ko sila sa Lolita, God. Kaya kung akong supagos lulo, madako ang among lalis. Muna akong gilikayan karon. O niya, ay, klaro naman kayo na nga tinunto na yung gibuhat na to. Ilabi na gid nimo. Sige lang. Agwan taon talang una ni. Naamsab sila si Uke. Mitabang mo na to. Pero kuhang patagtao rin Patabangon sa gata na to na sila si Abay. Ay, ayaw na lang. Mahuman na lagi tayo ni. Mahuman na ni nato. Ato lang ning lingaw-lingawan. Dili gani abtag si mana. Namatay kumpletong gamit sad. Bida. Ini guman unsa sa kay pagpakauaw nga himuon ni Goryo na to. Uwaw nakita nila ni Lita ug Linda ini. Relax lang. Di ta angay mauwaw. Mas garbo ni nato kay magkaingon gyud sila sa Lolita ug Linda nga mga buutan kay tang tao. Bitas no. Anhi noon nga mas mobilib sila nato ni kinibahin na. Ato lang yun ning sakripisyohan. Oh, gusto sa garin. Nakay punto na bahina. Gihagit ra tayo ning Goryo. Gihagit tayo niya. Pero nasayop siya na ning gibuhat nato. Kay maluoy hinunog samot sila sa Lolita nato. Pero di ba uwaw kayo rin nga? Ikaw ba bugtong apo nga ilang nailhan? Tag-iya pagyud sa dakong kumpanya sa mga kalungsuran. Unya, yanu-yanuhon ra taog papintal din usa. Ay, ano paghuna-huna na? Bali ang imong gihuna-huna nila. Tungkol sa ako nagkikaingon, mas kaluyan ta nila ni Lolita. Musamot ang ilang dakong pagsalig na to. Diin naman sa kagikan. Nga di ba bagsibag kagpagutaran ako kung di ko gikan? Oh, natural. Ikaw ba'y mayorduma din Ha? Mayorduma. Hindi ka maulit ka. Daghan na nangita ni mayorduma ka. Taday, di na... Dili kay akura. Di kalitik. Dito ra ko merkado ay. Nyahay may imong kinumpla. Oh,
Ngita man ka. Hay man. Wag ko kapalit kayo ako dadang kwarta. Nayabag na, wala sakpan. Ha? Miadto kag merkado niya, wa kay dang kwarta. Baday! Ano lang gani pagdagag pangutan na da Felix. Ikaw ba? Ano man ko? Ikaw susbida gid nimo. Ikaw manggod ka, ang kuan manggod ka. Daday. Hala. Uy. Ay, Goriyo! Ikaw man di ay na. Uy, Felix, diyaw na ka, kay gitawag pa ko sa atong Ikaw. ataw. Ato na yun. Di na ni Mayo da. Di na ni Mayo. Katahapan na kani mga lihok ni Daday. Ug nakabantay ko nga murag doon na sila'y sekreto ni Guryo. Wa bagha ko binuangi ini nila. Ako silang palitan din eh. Oh, unsa man ang importantiha, Daday? Gusto lagi nila ni Tasyo og Pipito Goriyo nga makigistorya sila nimo. Kay doon na nakuno sila plano nga musurinder na sa kapulisan. Uy, maayo noon. Nindot ng balita. Bitaw. Nindot ng balita. Manay among gipaabot na torne. Og, wala sila ang kabalakan pa nga na. Aron matabangan ginato sila. Unya tanong sa nimo sila istoryahon, Goro. Mahimong karong hapon. Doon ako sila. Ako silang istoryahon. Unya mo kuyog pa ko nimo. Kailangan yun na imo kong ubanan. Anahala, sige. Unsa bang oras sa tamang lakaw? Karong mga alas 2. Magkuyog ta. Ato silang istoryahon. Wah! So, hugot na gyud ang imong desisyon siyo. Nga mo surrender na ta. Opits. Musurrender na sa kapulisan. Pero klaro na nato sa Lolo Guryo kung unsay assurance yun nato nga makagawas din ta. Bitaw sa pa. Pero, bantay ka siyo, ha? Ha? Gaan sa akong paminaw siyo, nga makagawas na kita. Kay, naman tayo full support ni Lolo Rimo. Maura na importante, that's the importance. Oh, no. Masaligon masagyog kayo ko nga makagawas yun tapits. Kay, lahi man yun na si Lolo nagmaunay mulihok. Oh, excited na kayo siyo. Kamamahimo na tang gawas nun. Kabala kapits. Iniguman na itong istorya ni Lolo, masulbad na yun unya kining tanan na itong problema. Amin siyo. Ha! Makakaon na yun unya tagbalbakuhan ni Pits nga. Naluoy ba ako nila ni Renato ug Junel Gaw? Ano kang gibuhat ni Greg nila? Gipadaro pa si Renato sa basakan. Unya karon gipapintal na sa ilang mansyon. Na, ambot lang kahagaw. Na siguro kasuko si Greg ni Renato Gaw. Mura man sad og natural ra nila Gaw. Kinaanat man sa kuno na si Renato og lihok-lihok din eh. Bitaw sad no. Buutan magud kaayo na si Renato. Kugihan gid kaayo Gaw. Og mitahod gina siya siyang lolo. Mao sa niya ako nabiliban ni Renato. Kay hilom ra sa gid kaayo na siya ba? Bitaw. Karon pa gani ko makasaksi nga mapaubsanon gid kaayo siya Gaw. Dili siya sama sa ubang mga dato nga magpaila gid sa ilang kadato. Parehas kita gunahon na Gaw. Mo na ako nakita karon ni Renato. Sa tinuod lang Glano, naluoy ko niya katong gipadaro siya. Pero mas nibilib ko ni Renato. Kay makita na ko siyang dagway nga nahimuot na sa siyang gibuhat. Tinuod kit Kaw. Ako magit siyang gibantayan. Naluoy og nakadayeg sabgit ko niya. Manghinaot lang tagaw. Ngaway kasilo nilang duha ni Kweki. Mao gyud. Pero mura man og walit. Natural ra gyud ni nila. Tuod di ay. Asa man dito sila paingon si nanay og si Greggy? Na, wa mo to sila maingon kung asa to sila paingon Gaw. Akong nahibaw-an. Anhara man kuno to sila sa unahan. Tuod naman to silang milakaw. Basig na to karon taod-taod. Maligo na ko Gaw kay mananghita nga mulakaw sad kay muhapita sa simbahan unya. Sige Gaw. Siya naman. Sigurado na ba mo nga musurinder mo sa kapulisan? Sigurado na lo. Andam namin ni Pipito. PJ. Si PJ. Pero Greg, mga pila nagkakaadlaw nga mapriso mi ini. Kaya ako, ganahan na ba kay kumutan og sini? Maaptan ka ta og buwan nga mabilanggo mi. Ha, maaptan ka mi ana. Kuyog na ko, Pits. Kuyog ka. Kasi salida, Pits. Tanawan, Pits. Dili ka tong fight for the keyboard line. Sama mo padayon na ta.
Padayon. Sorry, lo. Abi na ko maghisgot pa mong sini. Pamina mo, buhatan ako ang tanan kutob sa kumahimo. Ang atong mga abogado, nakaandam na. Si Kwan, Attorney Tarungoy. Nakaandam na siya ron nga makagawas dayon mo. O dili na mo makasuhan pa. Kana da. Oo nga, lo, si Renato. Ay, sus, tiya mo kabala ka rin na to. Wala siya mahimo. Kaya naan ako ang tanan nga kontrol. Basin mo niya makamatikod si Renato, lo. Nabalaka ko nga basin og doon na siya daw tang himuon. Naka-alerto ng tanan tasyo. Wa na mo'y angin kabalakan. Salig lang mo nako. Kay gusto na ko nga mahatagan gyud og leksyon si Renato sa iyang mga daotang binuhatan. Ha, ki. Kaya ko, kilusan kabito siya na, kilusan ko. Dili. Oh. Kana. Kana. Nagug kana, kini kuno. Manay nindot. Kailangan nga kastiguhon gina siya. Maugit. Bueno. Sige, lo. Ay, kana na. Hello, bueno. Buen alguno. Algo no, ha? Kini kami na mismo maoy mo adto sa presinto aron itugyan na namo ang among kaugalingon dito, lo. Ayaw. Oh, Ayaw. naman. Tawagan ako si Mayor o si Hippie. Aron di mo mabutang sa peligro. Why makahilabot ninyo? Tawag ko. Tawag ka ni Sige, Leo. sige, lo. Og ni Hippie. Sige, lo. Tawag ko. Magpaabot mismo mong mando. Naiangin kabalakan. Ako'y paniguro ninyo nga luwas na mo nining kaso. Nagipasaka ni Renato batok ninyo. Pero Greg, kanang kuryoso lagi ko masayod ba? Kano sa maginani mo siya ipadakop? Ay, naunsa biya mo ramang kag-apurado. Paabot lang. Jutay na lang panahon. Gusto lang ko nga disiplinahon ni nako siya. Aron makita niya nga di gyud mayong manlupig tas uban. Kana. Ako bakit kahuna-huna magkukwatong ko hangtod karon yung madakpin niya. Bayan. Kano sa mangyod? Patagmagin na siya, Greg, oy. Lo, kanang ayaw lang yung pagkumpiyansa, lo, ha? Ay, Mas labi gyud untang maayo nga masilutan gyud na siya og mapriso sa iyang mga daotang binuhatan. Kana. sa tukmang panahon tasyo. Tukmang panahon. Kung siya ng tukmo. Basta, si Atty. Tarungoy mo yung nagplano nini. Pero di na gid siya makalighot pa. Og makapanubagid siya sa iyang mga salaod nga nahimo. Kana! Amping lagi kanunay, lo, ha? Oh. Amping lagi kanunay. Kay naibaw ko nga naagi mga daotang plano si Renato nimo. Kana! Tanawon ka lang. Kung doon na ba siya mahimo? Kana! Nindot ni balita rin na. Kay misurinder na yun dahil si Tasyo Pipitos Kapulisan. Oh. Pero, wa ko mahimuot sa gibuhat nila ni Hepe. Ngaila pang gibuhi ang mga tunto. Itaw sila lagi. Bitabang pag yung mayor. Ang busita gini Hepe din eh. Bag-ula na ko siyang na istorya. Murag, di bali ang pagdapig. Magtuwa na siya madapig sa duha katunto. Nga nung ka ni rin. May kalabutan ka siguro yun eh. Malagmit. Kitaniyagan sila sa tiguang. Uy. Pero yapon sila mahimo. Kay bugat kayo ang kaso nga akong ipasaka nila. Di mo siya na lisod rin. Pwede mo na ito na silang ipakuot dito, di ba? Oh, depende ni Hepe kung maminaw og musunod siya na ko. Kinala nga maminaw siya ni mo rin. Nakadawat ba na siya o palipay gikan mo. Sagdi lang. Ako siyang istorya ang pagbalik. Kung dili gani, ako siyang pailisan din nga Hepe sa atong dapit. Oo, pailisig na siya. Kung di na siya maminaw ni mo. Masuway gano'n na siya na ko. Kung mupaling siya, Ha, patagma rin. Pero makaila siya si kinsagyo ka. magmahay gid siya. Magmahay gid kung kinsa to ang mutraidor na to. Di gid ako sila pa sa ilon. Bisa kinsa pa sila. Kinala nga makabawas kita ni mga tawhana rin. Makita niya nila ang katag nila. Karon nga gipasangko nila sa langit ang akong kasuko. Dili gyud silang tanan magmahay nako. Ang ngayon ko gyud silang tanan. Mayo. Oy, daday. Oh, ano? Mayo kay nakahula-hula sila og surrender. Ay, tural nga ilan ng buhaton. Felix, kay peligro kay tong ilang kinabuhi nga naras sa gawas nagtago-tago. Oh, peligro mo lang. Gamay sipyat nila. Oh, Tudas. napay ka. Pero, uy, Felix, dabis dyan nang ilang gihimo karon. Uy, kay pipila ka adlaw, makagawas raman sa dayo na sila.
Siya makagawas ko taon. Oh. Why piansas murder na day? Oh, dagko kayo ng kaso eh. Kanang napagin sa kidnapping. Para nako di man na tinuod ba? Ako siya di tinuod ko taon. Oy, araw ka ba sa ayod, Felix? Gitabangan na sila ni Gorio kay inusinti man na stasyong pipito. Unya, wa man yun na sila isa. Taba. Ngayon nakasulti mo ka na day, ha? Ngayon kasulti ka na? Kadali ba niyong malimot? Oy, nga prisko pa kayo lang gibuhat nga pagpamusel nila na to? Unya, pagkidnap ni Gorio, limot ka na? Wow, ka? ay! Ano ka na? Libot good town. Pero di man na tinuod ang tanan. Kung tinuod pa na, waunta na sila laban ni karon ni Gorio. Kay nga no, sigurado day kang gilabanan gid silang Gorio. Ay, pagutan na asguro din daw kung di ka mataon ako. Ay, tira. Yate. Nga no, sa gudkaon nga, mulaban mas Gorio nila. Ha! Dako alang sa iyo, poy. Ha! Anto siya mulaban atong mga tao nga sakop sindikato? Ya, niya iyang apo din nga. May sakripisyo siyang kinabuhi para niya. Di niya labanan. Di lagi na niya po sa nato. Ikaw ba na ba? Ay! Kaya pa siya iyag-yaga niya. Gahigo. Iyaga. Seryoso itong nag-iistorya ni mo din, Unya, imong isagulag binuang. Bala ka di ay! Bala ka! Basta kay, wa ko magbinal ni mo. Tinuod ni tanan akong gisulti. Nay, wajog kay hinungday ka storya. Bala ka niya. Di ko mo tuunin mo. Bala sa kaniya! Basta tinuod ni tanan akong gisulti. Kuya, wala ko din siya, oy. Isukay na ang mga tao din eh. Di na pa maningog. Mo igam na ron. Bantay ko na kay gamon. Tama na, hindi igam yun. Pero sige lang, Pits. Nahanap mo ko yun eh. Ano, hindi ka madlok na ayaw lang yun na sila tanawa. Natural lang, God. Di mo siya na sila manghilabot ni mo ba? At yawan mo ta. Kuya, man ta sila matasyo. Murag mga suga, ako sugay musiga. Niya, kapundiron na. Ano, sige, pamantay ka. Kaya ba sino niya hinug makakita tag-away din eh. Pero, sa paminaw ni mo siya, ay, ito na san, igam na san. Kanus na man, kata makagawas din eh siya. Kanus na ka, ha? Stilan. Kuhan lang. Kaya, kuhan, baka na bang makagawas sila kita din lagi. Sigurado ko nga buhaton yun ni Lolo ang tanan na ron. Makagawas din ta din eh. Oh, ganada. Ay, kasi tutok anong dako kay tato no sa mga kawis. Kuhan manggod na. Handa ko kasi dugan. Ngayon kuhan kay lubot. Kailan ka na. Wawa ko makaila. Pero kaduda ko. Murag ka nang si... Bangis. Si Bangis. Mayon daw ka nang... Usa kasi mana rata din ni tao, noy. Ay, di sa tingali eh. Ha? Pisad. Usa kasi mana o usa kadlaw. O, di gyapon. Uy, doon kasi mana. Murag maabtan patay dua ka buwan din ni Pits. Hindi na ta makagawas. Bangag, Jailong. Patay tayo na eh. Kadugay pa ko di ay. No, di na dugay ang dua ka buwan, Pits. Muna pinakadali. Gani uban dia, mga maabtan, mga gani 2 o 3 ka tuig. Sa mga kaso nga parehas nato. Oo. Mas dali pa na siya sa usag katuig. O dahil buwang na. Patakta na balang kong yaw-yaw. Maya, no. May untag di tamamtag 2 kabuwan taon siya. Agong taon lang nato. Naging usag kabuwan, no. Wala na. Sa mga kaso nga parehas nato, mas dali pa na siya ang usag katuig. Pero tungod sa impluensya ni Lolo, may mo ra nga pinakadugay ang 2 ka buwan. Puita na siya, uy. Ando ka naman ganin ako sa kabuwan. Samot na ka ng usa o 2 ka tuig. Pero us kabuwan, magwanta pa na. Depende lagi na kung unsay mahimo sa itong mga abogado. Wakay salik itong abogado, si Atty. sa to, Tarong. Atty. ni Tarong, uy. Abogado, nga grabe kay mulabas yung kilinti. Bisag, mapildi, siya magpapriso, di yung kilinti. Muna siya. Siyo. Magaputas Ginoo. Hinaot nga makagawas dahil tatindi. Thy will be done. Siya rin na sa'yo tanan. Kumusta ka na, Let? Okay na ba ang iyong pagpuyo din sa mo, Okay ra kaayo rin na to. Nalingaw ra ko din hi. Og tuod, ni samot og kanindot ang inyong mansyon, no? Ilabi na nga nindot kaayo nimo pagkapintura. Salamat, Yelit, ha? Okay ra ang kombinasyon sa pintal? Nindot kaayo. Brown og beige ang color. Unya sa gawas kay nice nga pagka-brown og emerald. Salamat, Yelit. Paborito ginana mong tanan ka ng kulura?
Nice gid kaayo siya, uy. Nakadayag yung kay ko si mong abilidad na to. Na-inspired kay ko ulit kay niya manggod mo din his amo. Sangko gid sa langit ang akong kalipay. Okay ra ba ka rin na to? Oh, uy. As in, okay rin yung kay kulit. Abi ni mo, sa imong mga gipakitang buhat, ako og si Glenda nakadayag kaayo ni mo rin. Karon pagit ko kahibaw nga, ingon ana day ka kamapahiubsanon. Naibaw ko nga pinangga kayo ni mo si Greggy. Og nakita na ako kung unsa ni mo siya kamahal. Tinood na, lit. Usahay lang yun, natay mga aksyon nga kuwang pagyod sa pananaw sa bang tao. Pero wala na'y kaso para na ako. Naanari ko na, lit. Nga, gihupan na ta sa ubang tao. Sorry, gud kaayo rin ha. Usahay, ngun anak ba ako. Kani ato gani, nagtuo man gani ko nga dautan kang tao. Pero, dili di ay. No, Lolita. Wala kaso para na ako. Di na ako igsapayan ng tanan. Basta, ang importante nga, ang akong gugma mo'y milabaw diyan mo. Renato. Lit, di na ako igsapayan bisag unsa pa'y tawag ni mo na ako. Ang mahiyong danon nga, gugmat kang tinuod. Lit, kung dawaton na ni mo nga kung gugma, ipakita na ko ang timos ug lunlon akong pagpangka diyan ni mo. Bahala nagmawaan ako ang tanan. Basta ikaw lang akong ikauban. Hangtod sa hangtod yan ang kalibutan na. I love you very much, Lolita. Nga naman kagaw. Usa may nahitabo nimo nga naghinuktok makagmaayo diha. Wa gaw. Kuan. Ambot. Wa ko makasabot sa kong gibati gaw. Naunsa lagi ka? Naglain ang imong pamati? Wa man gaw. Kuan gaw ba? Naala ko'y sikreto ni mo gaw pero ayaw pagsaba sa uban ha. Unsa man gaw? Sige, sultihin dayon ko. Mutugan ko ni mo tinuod gaw pa. Mura man og nadutlan ko og kaluoy ni Renato. Ha? Usa nadutlas kaluoy? Pagtarong gani diha gaw. Usa man, gibati na kagugma niya? Dili man siguro na parehas ang gugma og kaluoy gaw, dili ba? Na, pagtarong gani diha gaw. Usa man gyud? Ako'y mangutana nimo kung gibati na ba ka og gugma niya o kaluoy? Ambot gaw uy. Mauniwan ako masabti karon. Usa man gyud? Kasugtuno na ka ni Renato? Saba ka diha gaw uy. Misulti lang gani ko nimo nga naluoy ko niya. Klaro kayo sa imong tinatawaan gaw uy. Gisugot na nimo siya no? Wa lagi. Pero hapit na. Ikaw ba? Magkatawa man lang tani mo gaw uy. Bitaw gaw. Wa magunay kaso. Ato-ato raman na. Kung asa ka malipay, masuporta ragit ko nimo. Nakita mo sad nako nga buutan rasad si Renato. Maugid ka. Naragod na nimo gaw. Ikaw rin magbuot sa tanan nimong desisyon. Basta siguro alang gyud ang conviction sa imong kasing-kasing. Kung tanaw nimo, siya na gyud. Aw, sa pa'y dugayan. Sugta dayon. Congrats na lang daan gaw. Hoy! Long time no see, Tasyo. Maayo ang desisyon nga imong gihimo. O swerte ka. Nga buhi ka pa hangtod karon. Oo na to. Bisag garbo ko nga buhi hangtod karon tungod kay nasayor ko nga inosente o wa ko'y sa nga nahimo. Ipagkatawa ko nimo. Kung wala ka pa isa, yun, nagtago-tago man ka, ha? Gusto nang pagpakaroon ingno na to. Nahibaw naming tanan nga ikaw ang yawa sa tanan. Sa? Kung sa yawa? Oo. Ikaw ang hari sa mga panuway. Ug hapit na matapos ang imong malipayong adlaw ning kalibutana. Oh. Nahimo na day kang komedyante karon? In your dream, Tasyo. Diba mo ka kung unsay may hitabo nimo dinhi sa Suds prisuhan? Oh, diba? Karong pipila ka adlaw makagawas ra gyapon mi dinhi.
Galigre! Natural kayo ang imong pagkakomedyante. Libre ang mangarap, Tasyo. Tanaw lang nato, Tasyo. Tasyo, ako ni Tasyo, no? Nalimot ko, ikaw mo di, nato. Tanaw pa lang nato. Siya mong gibuhat ni Papa kaniya to. Nako, og ni Lolo Goryo. Di gyud ka magmadaogon ining imong mga kabuang na to. Yeah. Maragaragon, Tasyo, maragaragon. Na ako'y ihunghong ni mo. Og ayaw ng pagsaba sa uban, ha? Akong ihunghong ni mo, Ang tinuod, ako'y nagpatay sa imong amahan nga si Pinundo. Panuway ka! Pagbayaran ni mo kining tanan ni mong gihimo, panuway. Lagard. Ibalhog ninyo og balik stangkal. Ayaw na ninyo siyang pakana. Salbahis ka. Panuway ka rin na to. Magbayag ka. Madugta kas bilangguan, Tasyo. Mamatay na ka din, Mamatay na ka! Naglibog ko ining Goryo. Naulian na kaha na siya. Kay ngano man di ay. Kung naulian na siya, ngano mura man og iyang gidumtan na hinoon si Renato. Oy. Mirisi! Usi Mirisi! Hala! Nabuang ka niya na, day? Hala, nabuang. Ang apo niya nga pinakabuutan, mao'y nag-atiman niya. Mao'y na nalipod niya. Unya, namirisi na hinoon? Namirisi! Uy. Mao na'y pagainon, Felix. Nga, nabutahan ka na sa imong pagtuo nga abi ni mong buutan sa Renato. Kay tinoon bitaw nga, buutan na siya. Weh! Pagtuora na nimo. Pero ako og si Goryo og ang uban din nakailan akong kisig tinod anay nga panuway ang nagdapita. O siya panuway? Nabuang magisiguro kayo, daday? Buang lusot. Nayabag na ka. Ang biktima na may hinoy inyong gidumtan. Ay pagtuora lagi na nimo. Pero kami, nakailan na kayo ng Renato. Kay unsa magidi ay pag-ila ni mo ni Renato. Kriminal. Unsa? Kumusta na ka, Greggy? Ay, okay ra kayo ko, Lolita. Okay ra kaayo ko. Ilabi na nga ni anak kaipon sa among panimay. Nalipay kayo ko, Greg, nga okay na ka. Pero, Greg... Ansa manlit? Basin o kutob na lang ko ugma din sa inyo. Ha? Nga naman, lit. Wa ka ba makauyon din sa amo? Nakauyon man. Oy. Pero, ganahan lang ko kung mubalik sa amo kay wa mo gay makaatiman sa dito sa among mga tanom o sa among mga binuhi nga kanding o baka ni tatay kud. Ayaw ka bala ka niya na, Lolita. Besag karon na yun. Magpadata o mga tao dito aron mo'y matiman sa inyong mga binuhi o katamnan sa inyong mga tanom. Ayaw lang, Greg. Akong isaad mo nga musoroy ra ko permi ninyo dinhi. Pero kanyang unsa man ako analit, ha? Kung di ka mo tipo na mo dinhi, siguro yung kanyang maluya na sab ko pabalik. Ikaw sad no? Tuyoon sa giday nimo nga magpaluya-luya ka? Di manggod na ako matuyo, Goodlit. Kanyang pastila na, mabuhi manggod ko kung naakauban ako dire sa amo, Mas gusto na ko, Greg, nga mobalik ko. Nga mobalik ta sama ka ni Adto. Nga naman di mo bisita lang ka permis amo ba? Total, wa makaditi nga musuroy dito. Ay, kuan manggod lahir man Goodlit. Kung aka kay bation manggod na ko kadasig permi. Kanang madasig ko ba? Unya, buhi sa permi ang akong hunahuna. Ikaw, good, Greg. Lagi-lagi, kinaadwita na lit. Kung mahimo, anin na lang yun unta ka ba? Pasensya na gid kaayo ka, Greggy. Kinahanglan na gid kayo na ako mupauli, good. Pero ayaw ka bala ka. Kung mingawon ka na ako, suruya lang ko sa amo. Mura maghappy kay taron, Ren. Medyo nindot ang ako mga adlaw karon, Jonel.
Kay bisan tuod og ang tiguang medyo nausab sa iyong tinagdan nga rin ako. Pero mas nindot og epekto ang iyang gihimo di rin ako. Kay si Lolita, marang may samot og kabilib sa akong gipakita nga pagpaubos. Mao ba rin? Oo! So, tingnan kanil. Gamay lang kayo ko ang parasugto na ko ni Lolita. Wow, mao ba rin? Dito tagudan ang balita agad. Oo, nindot kayo. Atong, niyaging adlaw, gikuptan ako ang mga lumoy nga kamot ni Lolita. Nga, wala niya iwakli nga ako mga kamot, Nel. Unya, akong gihagkan ang iya mga kamot. O niya, wag yapon siya mo palagdan. Iwag yun! O sariyang, ako nang ta siyang hagkan. Medyo, milingi siya o gamay. O nga, ano lang nako na yun, ha? Imo tatong gituhe kong grepson, o sa... Ay, ayaw lang. Kanang himo nga, magpabirig pa man ginanil. Pero sa kabutang akong mapaniguro, sigurado gyud kong sugto na ni Lolita. Sa ato pa, nagkatabang gudaya ni pagkausap sa kinaiya ni Goryo ni mo. Mas ganahan noon ko nga, daw-dawgon si Tiguang. Kaya ang simpatiya ni Lolita, mas mo pabor pa na ako. Nindot gudaya kayo, ha? Di gudaya kamahayan, ha? Ako magmahay. Tungkol kay para na ko, Nil. Bahalag mawaan ako ang tanan. Basta nga maangko na yun ako ang tamis nga gugma ni Lolita. Yes, pagkalamigan na rin. Sigurado gyud ko nga ikaw ra gyud ang makaangko ni Lolita rin. Paniguroon gina na ako, Nil. Ako lang ang bugtong makadimdim sa katamis ni Lolita. Diyan doon giniyan sa imong atubangan siya. O lagi, Pets. Pero tignan na ko lagutan. Bidab. Matod niya siya kuno mismo ang mipatay ni Papa. Gramiha, no? Gramiha! Proud pa kayo siya nga may angko na na. O lagi. Mga gusto kay kung mupatay tao karong, Pets. Relax na, Joe. Relax. Ha? Relax na. Basino ka? Mapriso na sa tayo ini. Nanarabatadaan sa prisuhan. Lagot to kay ko, Pets. Sangko sa langit ang akong kalagot niya. Sige lang. Hapit na bitaw. Magkabaw sa gigon niya kuha ni tawana. Magkabaw sa gigon niya tawab. Pidab. Sure makabawas lagi ta. Kailangan nga may bawas, Lolo Goryo ini. Kanus agad to siyang bisita na to siya, no? Basin ugma. Ay, dapat si Renato mo'y ipuli din og dili kita. Kinanglan yun. Baka kita lang ko gamay binta, Rich. Ako gid mismo mo'y mupatay ni Renato. Ayaw lagi. Di mayo nang imong gihuna-huna. Ug di sabta makabawas niya kung ato siyang patyon. Ang maayo gyud nga magtingkagol siya din sa prisuhan hangtod. Murag tiking kwanggol ba? Magtingkagol. Mura inindot ka parimaos nga atong mahimo batok niya. Ambot lang, Kapits. Kung malian bakos kong gibati ron. Mas milabaw gid ang akong pagdumot karon ni Renato tungod sa iyang gihimo na mo. Agwanta lang. Kontrola lang yun ang imong kaugalingon. Ha? Niya ko pirmi sa imong tungod. Ako maoy imong anghel. Kabantay ka sa kong naong burag anghel. Pusa ako mo'y paminawa og sunda. Imo mo kuno kong ipatawag, Lo. Ipatawag ti katungod kay unsa ba ning binuanga nga imong gihimo? Anong nagbuot-buot ka man og pausab sa mga titulo sa akong kompanya nga way pagtugot gikan nako? Ha? Pasabta ko no ko ini, Renato. Pasabta ko kung nganong imo ning gihimo. Tingog dayon! Pasabta ko no ko ining tanan. Kanang, relax lang, Lo. Wa man ko'y daotang intensyon niya na ba? Gibuhat na nako kay naniguro lang ko nga ang atong mga katigayunan dili mailog sa uban. Wa man nausab ana ba? Imo ba akong apo? Kung nahitabog na siya itong mga pipila ka daw nga kalit ka nga dito sa life care. O nabalaga kay kuno itong tungura nga basin og unsay nahitabo na nimo? Nabalaga ka? Nabalaga ka nako pero ani mo pangita akon asa nako paingon. Dili na tinuod, no. Nasayod ang tanan nga gipapangita ti ka. Wala ko mahibaw kung diin ka paingon.
Mga wag yung kumahunong sa pagpangita nimo. O nalipay na lang ko nga kalit nga nibalik ka rin karon. Sangko sa langit ang akong kalipay, lo. Wa ko himuot ni Renato. Niyan ako ang tanang dokumento. Ako nin paimbestigahan lakip na ang abogado nga ni pirmas mga papilis. Kamong tanan ako silutan nini. Lo, time pa una ra gud, lo. Silutan hinoon minimo nga amo magadigi protektahan ang atong mga negosyo. Oh! Ha! Giprotektahan pero hain ang pundo sa atong kompanya. O sa imong gibuhat. Lo, relax lang. Wa mawa ang pundo. Sa ako rin gitaingon, ako rin girescue, ako rin gisecure ang tanan. O wa kay angin kabalakan ini. Ha! Kailangan lang mauli ang pundos kompanya nga nawarin na to. Kay kung dili, ikaw mo'y manubag ng tanan lakip na ang mga tao nga may tabang ni mo. Nahibaw ba kagaw? Nga ni-surrender na sila sa tasyog si Pipito? O bitaw ko nagaw. Mayo noon nga, mitahan sila silang kaugalingon sa mga pulis. Bitaw, mas maayo man gyud nga atubangon na nila ilang mga pasangil batok nila, uy. Kaysa magsigilan sila tago. Pero gaw, o kabay plano nga to sila doawon? Doawon? Oo, istoryahon lang gud nato. Di ba, daghan maka mga pangutanan nila kung nganong ilaning nahimo? Sa tinuod lang gaw, no? Nawad na gyud kog interes nila ni Tasyo. Pero gaw, wala ba gyud nimo sila isipa nga atong mga higala kani adto? Miisip ang gihapon ko nila, gaw. Pero, dili na gyud parehas ang akong tinagda nila kani adto og sa karon. Pero ikaw, gaw? Aw, parehas naman siguro ta og gibati, gaw. Pero, nakuryoso lang gihapon ko kung nganong ilaning nahimo. Daghan ko og mga pangutanan nila nga gusto na ko mahibaw-an ang tubag kung nganong ilang gitumu-tumuan si Renato o mga bati nga istorya. Mausa din ni asa kong huna-huna, gaw. Pero para na ako, no? Tubago na lang siguro nila suskado ang tanan nilang mga kaso, eh. Kaya maura man gihapon. Kung maminaw to silang rason, sigurado man gud nga mo depensa sila silang kaugalingon. Bitaw sab no? Mas maayo magpaabot na lang ta sa resulta sa hukom sa huskado kung unsa gyud tinuod nga istorya. Husto ka, gaw. Ang husgado ra gyud mo ay makahatag og katin-awan sa tanan. Abi ni mo, gaw, maluoy ba kung magunahon na usahay nila? Pero unsaon taman, ila man yung mga tinuyuan. Looy gid, gaw. Pero kung sadaan gid sila, gaw, aw dawato na lang gid nila ang silot sa ilang sa. Kapait ka una-una-uno nga, mabilanggo ka hangtod sa hangtod. Maog yun na isang putanan, gaw, kung magbuhat og dili maayo ang tao. Maningil gud ang balaod sa ato mga daotang binuhatan, gaw. Kumusta ang inyong kahimtang din, Hitasyo? Okay, Ramilo. Pero din si Renato gapon. Ang sanay iyang gibuhat din eh. Naglagot kay Kunyelo. Gibugal-bugalan ko niyag mayo din eh. Ug naa pag siya gisulti na ko nga nakapabukal ug maayos kong dugo. Ha? Ansa man? Giangkon gud niya sa akong atubangan lo. Nga siya kunong mismo mo ay nagpapatay ni Papa Binondo. Unsa? Nisulti siya ni mo niya na? Olo, mga perting na kong sukuan niya. Kung wa pa ko mapugi sa mga gwardya siguro, ako na siyang napatay. Mao ba? Anong wa man ni mo ingna? Ngang man sultiin ni mo mga gwardya aron maristo siya? Iya akong giyunghungan lo. Wa makalungog ang mga gwardya sa palibot. Mautungan nakuratan silang tanan sidang mihanag na ko ug atake ni Renato. Sagdi lang, Tasyo. Sagdi lang. Ngayon ako'y gihimo karon. Ug paniguroon ako nga manubag yun siya nining tanan. Bitaw, Greg! Kinanglan gid nga manubag siya ini. Kay di ni tiyaw nga gihimo karon. Gipakasayo lang yun niya. Ang iyang gihimo. Nagbugal-bugal pa yun siya nato. Ninyo pa yun. Ang isang silutan sa kamatayon. Kalma lang, Tasyo. Akong isaad ninyo nga sigurado yung manubag siya nining tanan niyang gihimo. Ito, tingaling tiguang nga mahulga ko niya. Usab na ni taburin. Naglagot kasi na ako. Kaya nga ko nung nawa ang dakong pundo sa iyang kumpanya.
O mao na yung iso kito sa milakaw. Nagyaw-yaw. Nagatawa bitaw ko. Di na niya mabawi ang kwarta. Naanas mga mayong kamot ang iyang mga bahandi. Pero, Ren, di ba ito mabuktan sa dakong peligro ini? Oh, nga naman. Bisag basuko pa siya na ko, Nil. Bisag din ako niya ilhon niyang apo. Walay kaso pa rin ako. Kinaanan na sa ako mga kamot ang ilang mga bahandi. Mayano, Ren. Believe dyo ko ni mo. Believe. Believe kayo ko ni mo kay abtik yung kayo ka na. Naibaw ko nga. Giduaan ako sa tiguang, Nil. O nasipyat siya nining iyang mga moves. Kay bistado na kayo siya. Di na ko masud pa sa iyang bulsa. Nanawag biya na ako si Atty. Cross. Nga nabalaka kuno siya nining sitwasyon karon nato. Oh, ano nabalaka man siya? Kung man may mag-istoryahanay nga wa siya angin kabalakan. Nanawag siya rin kay gitawagan kuno siya ni Goryo. Nga ipahatag ang ubang dokumento sa inyong kumpanya. Kay kundili, gihulga kuno siya nga mo'y unang ipapriso. Ayay. Kanus alang siya nanawag ni mo? Ganiha lang. Nagtugon mo ganito nga patawagon sab kuno kaniya. Kay ganihara kuno siyang ni kontak nimo pero busy kuno kayo pirmi ang imong cellphone. Pastilang abogado pagka nerbyosong abogado. Ay, ingala siya. Nga, adto niya nagko siya sa opisina. Mupit ko rin dito. Sige rin. Pasensya na kaayo rin ha nga. Wala ko kapananghid ni mo nga nibalik na ko din sa amo. Nananghid ako si mong lolo pero ayaw ka balaka. Musori ragyapon ko sa inyo. Wala ka sulit. Nakasabot ra ko, anak. Salamat kay si mong pagsapot. Doon ako'y plano ulit. Nga, paliton ako ni Yuta. Gikan din hantod sa bakahan. Mao ba rin? Mayo hinuon. O gusto na ako nga paliton ang yuta kay ako ipanghatag sa mga tao nga tao yung mga yuta taon. Kanindot ko na ng imong plano rin. Daghan yun ang malipay, ana. Actually, dugay na gyud kong nagplano ni ana. Pero gusto na ko nga angay gyud ang tanan. Pahimuan ako plano ang dapit aron hapsay og limpyo ang palibot. O gusto ko nga magpabilin gihapon ang kabugnaw sa palibot. Sama sa mga dagkong kahoy o mga tanom. Gusto na ko nga magpabilin sa palibot. Maayo kay na imong nahunahunaan rin. Nalipay kay kong naminaw ni mo, ana. Ako gina ipanaguro ni Mulit. Nga matuman gina sa labing madaling panahon. Ako na sang naistorya si Kapitan. O mutabang siya na to aron nga may istorya na ko ang tagiya niya ng maong yuta. Mga Ramirez, mang kuno'y tag-iya, ana. Sora na namo sila. Pero si Kapitan may pasalig mutabang siya aron nga mahangiyo dayon nga palito na to ang yuta. Maugyod. Makatabang gid mo sa Kapitan, ana rin. O tingali, hasta kining inyong yuta nga gitarukan sa inyong bay. Sa mga Ramirez man tingali ni gihapon. No. Kabilin pa ni sa mga kaliwat ni tatay rin. Mayo na ulit. Kaya bini mo, nasab ko'y plano unta sa inyong bay. Aha? Unsa may imong plano rin na to? Ay, sorpresa na lang niya na eh. Basta gusto na ko nga malipay ang imong mga ginikanan. Hangyo lang ako ni mo rin. Kung mahimo, ayaw na lang nagipadayon ang unsa may naasi mong naon, ha? Lit. Gipangayo ginako ang imong lawom nga pagsabot ni ini. Naibaw ko nga dili ingon na nagkasayon. Unta, tugutan ko nimo nga makapadayag sa tinudanay na kong dibati, gidayan nimo. Renato, nakadaig kay ko si mong kabuotan. Wala ko'y duda, ana. Dako kayo nga akong pagtahod o pagdaig nimo. Wa ko makakita og lalaki nga sama kanindot sa imong hiyas. Salamat kayo ulit. Nalipay kay kong naminaw ni mo, ana. Pero bahin sa gug... Lalita, naibaw kong doon na kay gitagawang pagbati na ako. Sa may rason nga, imo pagkumpantuson o ingon na ini. Nga nung magpaabot pa magkugdugay, aron imong dawataw ng akong gugma diyan. Imo. Renato. Lalita. Ayaw lang kayo palabi og paduol na ko, Renato. Lit.
Gigugma kayo, teka. Sangko sa langit ang ako kaya kong pagigugma ni mo. Renato, utang buot. Let, dawaton mo ba ang akong gugma? Tiyan ni mo. Let, sige na. Lolita, maluoy ka. Ako isaad ni mo. Ako ipakita sa tanan ang tinud-anay na kong paghigugma ni mo. Hatagi na kong panahon, Renato. Hantod ka no sa man kutob. Let. Koto binisi man na. Mag-istorya na niya tagbalik. Bueno. Sige. Dili ti ka pugson. Magpaabot ko sa imong tubag kutob karong Biyernes. O lauman ako ang tamis ni mong pagsanong nako, Lolita. Wapaday ka batog siya. Wapa ko na kaapit. Kami na kong gisipon ka. Sama ka, nagilak ba ka? Tutur gating si Kudri. Pak mo kay. Wow, tao ni. Nalang ko ninumduman ba? Unsa man na, ang? Siyo? Gimingaw lang ko ni Lolita. Pareha dito siyo. Ako sam. Gimingaw na kay ko ni Glenday labi pag magpurol siya. Oh, good. Iso kay Dre, giwa tayo makitang nagpurol. Malagi. Mga pedireksyon din nagbago. Mabayito. Abi ni mo, Pets. Sakit man tod kayo ang mga nahitabo sa itong kinabuhi. Ilabi na gyud ko nga nawa na si Mama. Dayon si Papa. Nga, sa nahitabo pag yun ako. Pero nahibaw ko nga bisag kung sa kasakit si Lolita ragay akong nahibawan nga may makahilot o makatambal sa kahapdo sa kundughan. Tinuod gina siyo, tinuod na. Makarelate ko ni mo ang bahina, makarelate ko. Magkakita lang ko ni Lolita, Pets. Labi nagmagpurol. Lagi. Labi na sa iyang pahiyom. Matambalan, magyudayon na akong mga kagool. Ako sab. Kung makakita, sab ko ni Glinda. Nga magpurol? Nga magpurol. Malimot ko nga pobre na kong tao. Muwang bangag sagong. Lagi. Buti pasabot, Pets. Nga sila ra ang bugtong bahandi nato ni kalibutana. Bahandi. Mabitaw nga, mag-uol yung ko nga magunaw na nga. Saan na lang kung simba ko mahitabo si Lolita sa lain, mahiadto siya sa lain. Oh my goodness. No. Murag maog yun ay lisod, kaya natong dawaton siyo. Maog yun ay permi na kong ipangandaman. Kaya di na bagid na tumatagan ng kinabuhi, Pets. Wala kita mahimo kung mahiadto sila sa lain. Ambot lang ka kung makaya ba na ko nga magtanaw nga adto na si Lolita sa laing mga kamot. Aw, makadaman naman siguro tasyo. Pero ang lisod yun kayong dawaton. Kung simba ko si Lolita o si Glinda nga magpurol, mahiadto ni Renato, ni Junel. O na'y pinakakuyaw nga di yung ko gusto mahitabo, Pets. Tingali, naagib ko'y buhaton anak kung simba ko pilio ni Lolita si Renato. Ayaw sa ipa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakul. Ang karibal kong lolo. Kuliog na ikunog, subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.